Gihimo ang libreng medical services kagahapon Mayo 3, 2026 sa gawa sa usa ka inn sa Davao City. Kauban ng mga pulis sa Santa Ana Police Station, ang Santa Ana Lions Club ug lain-laing ahensya sa gobyerno. Ang mga serbisyong gidalit gilangkuban sa medical, dental ug eye check-up, FBS, libreng gupit, legal consultation ug ang HIV screening. Benepisyaryo niini ang mga residente sa area sa Santa Ana Police Station 1 ug mga miyembro sa Tricycle Operator and Drivers Association nga giorganisa sa mga pulis subay sa Oplan Hapsay. Nagpasalamat ang mga residente kay dako na kining tabang hilabi na karong panahon sa krisis nga mas prioridad pa nila ang pagkaon alang sa pamilya kaysa pagpa-check up. Sumala ni Police Major Richin Lagnayo, ang hepe sa Santa Ana Police Station 1. Dako na kaayo og tabang ngadto sa katawhan ang himong aktibidad o padayon nga nanawagan og suporta gikan sa katawhan alang sa mas luwas sa komunidad. Naglaom sad kini og dig-on nga kooperasyon ngadto sa katawhan. Kay Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.